Ikari mo ako, sabi mo, Elmer? Uwain, Lalin. Kaya't ka nga sawaan. Pero, hindi ako maikari sa iyo. Kasi nga, isa Ura ako... asino ka pa'y, Lalin. Uray manupay nga taaklab tinagtrabawan. Basta love ka. Love na love ka, Lalin. Sigurado ka, Elmer? Oo. Promise. Iuwi kita sa amin, Lalin. Kaya't ka nga sawaan. Pag-isipan ko muna. Tanungin ko muna sa amo ko dito sa club kung palubusan niya akong aalis dito. Saan na masapol pa'y, Lalin. Sana gaputay ka balaykan kat umikat ka matin dito trabaho. Ano? Saan ka paritan? Agtrabaho ka latta, Lalin. Tamok mat adakkel tikitam dito eh. Saan ka di? Oo naman. Sana pa naglastog. Pero pudno, malaki ang kita ko dito. Salamat naman. No, hindi mo pala ako bawalan na magtrabaho dito, Elmer. Gusto ko yan. Nang pidpidutan mi tiday ta babae, Elmer. Nobyak ni Lalin, nanang. Taga Cebu. Anya, kahit naimbaga nagkinawatan kamay kat sa bali mati sa una. Mano po, inay? Ha? Nanang, anya kay kadi. Manugang yun ni Lalin. Anya, mga asawa kan, kawan pa'y panggadam, Elmer. Ay na, agtrabaho akto kadi. Anya trabaho to'y sarong ya manubya maya. Ha? Saan kumamot akastaan, nanang? Masaksakitan mo't ni Lalin iti kasta pa nagsasauyo. Kadagpay sumot! Anya trabaho na, kunak! Ako, nanang. Agtrabaho, iji club. Anya? Club? Nukas ka! La. Di yun ituloy ti kayat yung ibaga. Isimpayo kit din ti pagturugan mi kinilalin. Tanapuyat. Pag ginanain tayo pa'y, nanang. Unay kat nagpaisaw ti pa nagngiw-ngiwat bon, bakit? Di ka lagbain. Si sasangaw di manugang mau. Ngamkas di kitin ti magpagab. Kapudno, mate! Saan mo ta napintas? Napimpintasak pa'y ang adayaw. Nga uray bakbakutak ngam isaw. Naay. Ay, jayla pa magina mo tinapintas. Kana po daw nga men, iso na dismular, ti kinalaad na. Hustaon! Aglablabas kan! Nauyaw kamot unay! Kung namatlan na pintas kamay! Kung napintasak mo ta talaga, inasawa na kaya no sana ka napintas. Alaman, kan sana gwapo dyan nakta no sana ka napintas. Alawanan! Wanan no iso ti pamatay! Ngam ibainam kumamot adi manugang ta! Manugang taya dayjay, kasandap mo ta nagkasar ka ni Elmer. Kasano amay kasar ni Elmer kat sadot mait, awan matrabaho na! Gusto mo ta no sana may kasar. Tadyak kayat tayo dyan agbali na manugang. Never! Elmer, honey, gising na? Simbang ba't ka matgaya man, Lalin? Oo, Elmer. Adain sangput ko amakan. Agar mo sartayon kadananang kantatang. Nagsingpat ka matan, Lalin. Kaya, kumusta ti? Nagpat nagatrabaho nga eh. Mabuti naman, Elmer. Dakil siguro ti natgadamaan niya. Ta naladaw kasi mang putita. Meron naman, Elmer. Mala, manganta ka roden. Kalpasan na, ginanakamatan, honey. Elmer, apay no pagsardang mo niyag trabaho ijay club nila lain. Ay na, tatang, sayang timat-mat gadan na ijay. Nagdakil tikita na ijay club. Uwan ang asawa mo nilalain. Kasarlat kurang kada kayaon. Tagdandan na kayo kat nga rodain. Apay, di kagimon, no sa bali alalakay ti mangitibol kan kuhana. Saan? Tamawatak mo ti klase ti trabaho na, tatang.
Ay na, pagsardengam kiden, ta si katag trabaho, anak kao. Awan mo't nga roadmaster ka na trabaho, tatang. Awan ano di kag sapaw. Ngam no ipasnag mo tag sapaw, makatrabaho ka. Wintaw, tatang. Inay, bigyan ko kayo ng pera ninyo? Ha? Nay, nagmayatan. Jaklaim pagarop, hindi ka pala naimaut balasang ko. Salamat ha. Walang anuman, inay. Ay na, nagsaya at kagayam amanugang. Bigyan ko ulit kayo bukas, inay. Ha? Ay talaga? Ay salamat uli. Ay na, magkan kalalin manugang ko. Ay na, nagpintas kagayam. Si inay naman, sabi niyo naman noon na hindi ako maganda. Ay na, noon yun. Pero ngayon, maganda ka na. Parimaton! Dumagas ka pa ya! Nay! Na yan pare! Nagsapamot nga arag na itan! Una pare, bungar. Naimbagpaikan ka pare! Uray, saan ka kagtrabaho? Agbiag kalata! Gagangay na pare. Agsyat ta pare. Saan pare? Papanamaya. Ay, nagmana nagtrabaho pare! Mala. Aganos ka. Ngam no kayat mo atuladan nagpare. Mangkita ka mati ni tinubya. Wenno asawa kasi tinubya. Taore ang tugtugaw ka itag malmalam. Mangan kan tulata. Daytoy lang tinatgadamita, lalin. Apay, basit tinangitibol kan kaya. Kuan kasi, pagod ako, kaya umuwi na ako. Anya ka matay? Anya ko mati pagkabanugam? Kat saan mo't anarigat ti trabaho mi club? Masama kasi ang pakiramdam ko, Elmer. Sayang ti birok mo. Masama nga ang pakiramdam ko. Nanghihina ako. Malalala. Aginanaga nga rodan. Maturog kan. Tapno makaornong ka man ni tipigsam. Rumarak. Oh, saan ka na naman pupunta? Basta. Anda pa parami kadagiti babarkadak. Maglalasing ka na naman? Ay na, uray ata sa anak mo't amang ririribok no agbarte kaklalin. Mala, maturog kan. Ay na, konak no nalipatan na kon, Elmer. Mabalin ayamot niya ramitek ti kasta. Ay ayatan ka. Elmer, sapay ako mata, siya kalaang ti nobiyam niya. Unmat. Si kalaan. Ita, kan itiag na nayon. Ha? Talaga? Ay, maturo ka ito pagdagdag usaktat ta. Wen, kat manipod ita. Rinabiin ang maturog ak diti dagos mo. Taagawid akitel daw. Ay, agpay so Elmer. Oh, thank you nga talaga. Awampay nila lain lakay. Awan pay. Ay, sapay awang kwarta kon. May sa kamutabakbakitan. Sikati malaan janak mau. Kat talaga mo ta siyak ta napinta sa ak. Iso agwapo dyan ta. Siyak ti malaan na. Taugalim ti kayat ko asawan. Sikati malaan na iti ugalay. Ay na, dola amin ngay bagbaga malaklakayan. Ay, agina kami nga rod, dagpada kami ti ugalay. Day tangamin ka tabakbakitan ka pilosopaw. Magtal na ka man. Laklakayan ka labed. Na- Aguli magkalata ka din. Ay- Jak mo't pilpilitan namang taditi kwarta nila lain. Iso mo tag dis no daw. Ada na damag ka, Elmer. Pudno ka day nga da babaem. Ha?
Kat itidagos na ti pagturturo gamit ti rabi ay. Uwan, tatang. Jakmat ngamin maliklikan ti sulisog. Ay nanak ko haya. Kasanaon numamuan nila rin aramidam. Sigurado apanawan na kanday jay. Saan mat siguro, tatang? Mangpili ka ni ti kapkap na kam, anak ko. May isa ko malaang ti danaam. Abay, di ka mabain kinilalain. Si ka lang aro din ti pakpakanin na. Ngam adda pa'y laganas mo amang loko kinkwana. Tatang, agbaliw ka ta nasapa pa'y anak ko. Di mon orayan nga dadaga sa mapasama sa kanto agbaliw. Imbis aday ta agbisbiso tar aramidam. Sumapol ka kita iti trabaho. Elmer, punta na lang tayo sa ospital. Sana gagangay la gurigor dito eh. Lalay! Adda kwartam dita. Wala, inay. Hindi kasi ako pumasok sa trabaho ko. Anya! Apay nga minagli kasi mrag, sayang tisapol mau. Asikasuhin ko kasi si Elmer, inay. Ha! Sika siguro tinangtad iti sakit ti anak ko. Tagtrabaho kay di club. Ha? Amang ano'y nakaram, iti sana maaga sa nasakit, iswakas ta. Ala, hindi naman, inay. Nanang, anya kay ka de. Papanawag man lang ita, babae, Elmer. Saan, nanang? Awan mga sikaso kanyak, no papanawon yun. Anya pailat maganap mo kan kwa na nga ikat saan mo tan trabaho. Papasok ako bukas sa trabaho ko, inay. Rumbang lang atanay. Awanan ti may gatang iti masapsapol di ti balay. Naimbag nga orasyo, manang. Ito ti balay da Elmer. Oo. Bakit si Elmer? Kwa, nabayag nga menan nga saan nga may dagus ko. Masikugak nga menan, kat iso ti ama to ininawak. Ano? Hindi totoo yan. Hindi magagawa ng asawa ko yan. Anya? Asawa? Agtala ka man? Katnawa na asawa ni Elmer? Ako nga. Ako ang asawa niya. Anya? Bakit niya nagawa ito sa akin? Bakit? Anyat panggadam, Elma? Kwa, ada pwesto nga pag-iinuman ijay sentro, nanang. Dakal tikita iti pwesto, balasang kaw. Dakal ano weekends? Ngam no weekdays kat medyo nakapoy. Sana balain. Di napatag, adalat na pagkwartaam. Sige, agnaid kan dito'y balay. Tasikat ti kayat kong asawaan dyan ako. Ha? Ngam, ada madyasawa na ito nga may sa... Yakla yung pagarup nga, dua kami matgaya mga asawa ti anak yo. Ulbod matdadya nga anak yo nga. Malapakawan naman. Gaga nga iti lalaki, masulisog, mailawaan. Adan tupay babae, mailawan, lalakin tulakit dain. Di ka madanagan, tasika ti kayat ko para iti anak ko. Ha? Sandaan nagkasari ti dayja babae. Papanawag kong dayjay, tasikan tagnaad dito'y balay may. Alis na ako, itay. Kasi hindi na ako welcome sa bahay na ito. Pinapaalis na ako ni inay. Saan ka din nagbalaw ti panggadang mo? Balasang kaw? Hindi na. Kasi ayaw ko namang dalawa kami na asawa ni Elmer dito. Uuwi na lang ako sa amin. Masakit man, pero ako na lang ang magparaya, itay. Balasang kaw. Sige po. Pakisabi na lang kila Inay at Elmer na umalis na ako. Apa pinapano yun ni Lalin, nanang? Kahit anyat kayat mau,
Dua, ti kabalay mo nga asawa. Nilalinti kayat ko, nanang. May mayat ni Elma, tadda pagsapulan na. Oresan ngagtrabaho, dalat ta jay pwesto na kumit kita. Nilalin ngay, no sana sumra ki jay club, nga, awan kwarta. Nanang, Iso ngagpaimbagkan, tapno maasikasom ti panagsikaw, kan panaganak to ni Elma nga asawam. Mani po dadak iti balayo. Saan ka nga matagtagari, Elmar? Saan ka mat nga sigud nga kasta? Saan ka nga naragsak iti kadak itoy? Masikugakon. Adyan to nanakta. Saan ka nga naragsak? mas daawak lang amin, Elma. Talubulan pa ilaan nagamamuta. Ngam dakkelin ta tiyan mo. Kat talubulan mo dato si Kokon? Ngam, apa yan nagdakkel ta tiyan mo? Kasto nga talaga. Dakal siguro ti bebeta Iso nga dakal dato isyan ko. Ha, Ay na, hanak man nga pagkatatapan iti madi. Ngamen, si kalang tinangirok maakit dayaw ko. Lalaki ti anak ta Elmer. Oh, apay nga kaslan na tulala ka nga nakakita itimpas nga kong anak ta Elmer. saan ang nagtaod kanyak timpas ngay mo, Elma? Nasapa rin warti si Kugmo. Inim abulan na pailaang ng rimwaren. Kwa. Premature nga min nga rimwar. Di na kun alilawan, Elma. Kinasaritak ti doktor mo itay. Kat 9 months to ubing arimwar. Hoy, Elmer. Pimanaw mo dyan ni Elma. Nabainan siguro, nanang. Iso apim manawan. Awan rupa na niya parang nakanyak. Isula ang tipi manaw. Imbati na ti anak na. Anya. Tulog na, baby. Tulog na. Tulog na. Aday ta. Nakaturog matlangan. Ay. Jak mabalin na guraan day ting obing. Tawan amo na iti mapaspasama kita. Ay. Jak kayat nga iraman iti naramid tinanaganyag. Ay. Kapilitan niya awirat. Taimbati mo't tinana. Elmer? Ha? Lalain? Ada ka? Oo, Elmer. Miss na kita. Oray siyak, Lalin. Oh, agyaman na nagsubli ka. Pakawanan na kumay tinaramid ko iti kalabas. Makunkonsensya ak, Lalin. Sorry. Oo, napatawad na kita, Elmer. Mahal na mahal kita. Oh, agyaman ak, Lalin. Kunak na talaga linipat na ko na. Oray siyak, si katay ayatek, Lalin. Saan kat aday jay nga ilma? Kat ulit tagkid daw iti pamakawan kan ka. Pakawanan na kumahan, Lalin. Umalis na si Elma pero iniwan ang baby ninyo. Anak laang ni Elma daytoy, Lalin. Inalilaw nak. Imbaga na aputot ko. Ngam saan mo't gayam. Oo nga. Hindi mo naman kamukha. Maitim at kulot naman si baby. Uwen, taatapin mi nga ang mga nuputot ti foreigner daytoy. Kaya pala. Pimanaw, kat imbati na ti anak na kada kami. Ay, alagaan natin si baby. Kawawa naman. Uwen, Lalin. Di tayo rubang nga iraman tubing itinagbasulan ti inana. Kat agyaman akmanan kan ka, Lalin. Gaputan na pagkawanak, itinagbasulak kan ka. Oo, kasi nga, mahal na mahal kita, Elmer. Ay ayatan kamat unay-unay, Lalin. Buen
no papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito itirama tayo. Biyag. Titaw. Please like, share, and subscribe. Thank you.